Patay na nga midangat sa Mandawi City District Hospital ang usa ka 21 anyos nga lalaki nga nagmaniho sa motor human nga nabanggaan og napasok sa ilawom sa usa ka dump truck sa MC Biriuni Street, Barangay Ibabaw Estancia, Mandawi City. Ang namatay na ilhan nga si Danny Boy Lobitanya, 21 ang edad, ulitao lumad nga taga Puro 4, Basay Negros Oriental. Samtang ang driver sa dump truck mao si Fermin Tigbaw, 37 ang edad, taga Toledo City. Sa investigasyon sa kapulisan sa Traffic Enforcement Unit sa Mandawi City Police Office, dunay nakakita sa biktima nga samtang nagmaniho sa iyang XRM nga motor, ang kalit lang nga may left turn padung sa usa ka gasoline station. Giingon nga posible nga wala makabantay si Tigbaw, ang driver sa dump truck, kinsa padung sa flyover sa Magikay. Hinungdan na banggaan ang nagmotor ug napasok kini sa ilawom sa dump truck. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan ug ang driver sa dump truck gikustodiyan na karon sa Kasuntingan Police Station. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.